Kanhi mayor sa Talisay, Konsehal Socrates Fernandez, gipahamtangan og duha ka mga suspension. Governor Davide nang himakak nga gisugo ni Tami Osmeña pag-follow up sa suspension ni Mayor Rama. Mayor Michael Rama nangayo og temporary restraining order sa Court of Appeals batok sa suspension nga gipahamtang sa Malacañang. 2.3 million pesos nga shabu nasakmit sa mga pulis sa Mabolo. Maayong hapon Subo ug Kabisayan, mga bagong saksi batok sa magsuong hika sa lungsod sa Dumanog miluwat na og pahayag sa investigador sa Commission on Human Rights. Mismong si Dumanog Mayor Nelson Garcia ang mipresentar sa duha ka mga saksi sa pagbisita sa CHR 7. Ang follow-up report ni Ryan Sorote. Katong dito ta sa Dumanhog. Laing duha ka mga saksi ang giimbestigar sa Commission on Human Rights sa pasangil nga pagpangulatan ni Dumanog Vice Mayor Gungun Hika. Mismo si Dumanog Mayor Nelson Garcia ang mipresentar sa duha ka mga saksi sa pagbisita sa CHR 7 sa buhatan sa mayor niadtong Miyerkules. Giingong mahinungdanon ang mga pamahayag sa duha ka mga saksi kung nganong nahitabo ang giingong pagpamanig sa kandidato sa pagka-vice mayor sa Dumanhog ug ang pagpangulata sa mga sospek. Pagkakaron, padayon pang pag-asa sa CHR 7 sa pamahayag sa duha ka saksi kung mahimo kining ebidensya sa nagpadayon nila nga investigasyon. Kung among basihan ang ilang mga gihatag ng mga kasayuran, informasyon, kaning mga informasyon ilang gihatag nato, magpadung dito sa paghitabo, no? Kanang giingon nga pagpamanhig kang Vice Mayor, no? Gitiwas pa sa komisyon ang affidavit sa magiingong mga sospek nga gigulata sa Vice Mayor ug sa igsuon niya nga si Konsehal Ado. Giklaro hinon sa CHR nga di pa oras aron ipatawag nila ang mga hika taliwa sa mga pasangil bato kanila. Kung doon na igong ebidensya, diyan ay ipatawag sa CHR ang mga hika aron sa pagpalawom sa ilang investigasyon. May pagkakomplikado ang kaso sa lungsod sa Dumanhog, mao nga tulo ka investigador ang nantabang ini. Nakig-coordinate ra usab ang kapulisan sa investigasyon sa CHR na usa sa mga gipasangin lang nangulata sa mga ninakban. So pagkakaron atong tagaan ato bang ihatag atong itunol ngadto kang Vice Mayor ang respeto sa iyang pagkatao nga inosente pa siya gid ni tanang mga pamasangil. Kini tanan gud pamasangil pa ni. Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Gobernador mihangyo sa bagong hepe sa Police Regional Office sa pagbukod sa iligal nga drogas ug sugal sa lalawigan. Buot-usab sa gobernador nga dili na masubli pa ang nahitabo sa lungsod sa Dumanhog. Kini gi-aksyonan ni Jinky Rosit. Sa labing unang higayon, gibisita ni Chief Superintendent Manny Gairlan si Governor Junjun Davide siyang buhatan kaganiha sa provincial capital. Sa ilang pakighimamat, gihangyo ni Davide si Gairlan nga padayong hingusgan ang kampanya ini batok sa iligal nga drogas. Nasuta nga gihimong entry ug exit point sa mga drug courier ang pipila kadapit sa lalawigan. Gipasalig hinon sa labaw sa kapulisan nga tutukan nila kining maong problema labi na ang pagsiaw usab sa iligal nga sugal. Parehamig kuan po no kining advocacy kining atong padayon nato atong crusade against illegal drugs, which is also his kuan po priority. Criminality especially he says he's going to be tough on criminality, especially on illegal drugs. We would take care of the supply reduction through intensive police operations. Yung demand reduction naman po, ito is yung educational aspect and campaign on strengthening the family. Gihisgutan sab nilang Davide o Gairlan ang nahitabo nga insidente sa lungsod sa Dumanhog. Duha ang napatay ug upat ang gidakop nga gituuhang nalambigit sa pagpamusil sa sakyanan sa kandidato sa pagka-vice mayor sa maong lungsod. Buot sa gobernador nga matapos na investigasyon sa labing dali nga panahon, dala sa panghinaot nga di na kini masubli pa. Pagkakaron, dunay dugang police force nga tuwa sa maong lungsod aron mutabang sa pagbantay sa kalinaw sa maong dapit. I already gave instructions to my provincial director to make sure that the situation in Dumanhog is controlled immediately and that all contending parties are calmed down. In fact, Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5.
Nagsugod na og lukat og lisensya ang mga naninda og pabuto gikan sa nagkanlain-laing bahin sa Rehiyon 7 agig requirements aron makatinda sila sa ilang area karon nga nagsingabot na ang Pasko. Si Edwin Cañete sa report. Tungod sa nagsingabot na nga adlaw sa Pasko ug bagong tuig, mukabat na ngadto sa 195 ka mga factory sa pabuto sa tibuok Rehiyon 7 ang milukat na og mga resikito sa Firearms Exclusive and Security Agencies Guard Supervisory Section kun FISAGS. Ang siyudad sa Lapu-Lapu way dunay labing daghan nga nilukat og lisensya nga miabot ngadto sa 92 ka buok. Gisundan kini sa Cebu Province nga dunay 60 samtang 30 sa Bohol, siyam sa Negros ug upat sa Siquijor. Ang Firearms and Explosives Officer sa FISAGS nga si SPO2 Glenn Facturan miingon nga ilaw sab nga gihugta ang pagdili sa pagpamaligya og mga firecrackers sud sa mga mall. Chief Superintendent Marvin Sanchez, nakabutang diri nga all malls and other similar establishment shall not be utilized as display centers for selling of firecrackers. So pero gitugutan lang sila kanang media presentation na sir. Wala gi actual selling of firearms. Ang FISAG 7 mipahigayon na og seminar sa mga sakop sa PNP ug mao'y gihimong deputized officers aron doon na sila katungod sa pagdakop sa mga factories sa pabuto nga walay mga lisensya. Twice, katulang mga PNP person nga ni-attend sa seminar, mo ilang gi-deputize or pwedeng tanang deputization sa region. Nga po sila may pwede mo confiscate sa mga firecrackers o pyrotechnics. Tungod nga, basin niya madisgrasya niya mga upang PNP person nga wala kagi og safety seminar with regards to explosive. Nagpahimangno si Facturan nga likaya na pagpundo sa mga tindahan o mga pabuto nga sobra sa ginagaron aron malikayan ang posibleng kadaot. Kinahanglan usab silang dunay pundo nga tubig sa drum o pagpaskin og no smoking sa ilang mga stalls. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Hepe sa kapulisan sa lalawigan sa Sugbo gikatakda nga pulihan na. Apan hantod karon wala pa giila nga mupuli kay Senior Superintendent Noel Guilliamac. Matud sa bagong hepe sa PRO 7 Chief Superintendent Manny Gairlan, nagpadayon karon ang ilang evaluation sa mga provincial directors lukup sa nasud. Si Guilliamac duha ka tuig nang milingkod isip hepe sa Cebu Provincial Police Office. Si Gobernador Junjun Davide mas pabor nga Cebuano gihapon ang mupuli ni Guilliamac. Duna nay mga pangalan ang gobernador sa mga pulis nga mupuli kang Guilliamac apan iya pa kining tun-an kung kinsa ang pilion. We would be submitting 3 names for his choice as mandated under Republic Act 8551. The governor has the power to choose, authority to choose his provincial director. So, I would prefer Cebuano, somebody I'll be comfortable working with ba. 2.3 million pesos nga balor sa shabu na sakpan sa usa ka checkpoint nga gihimo sa mga sakop sa Maboli Police Station. Kini giaksyonan ni Edwin Cañete. Pwede gipahigayon mga alas 11:30 kagabi diya sa may dalan S. Osmeña. Ang duha ka mga suspitsado nga nadakpan nila nga sila si Prince Villanueva o si Marvin Daan. Ang hepe sa Mabulo Police Station nga si Chief Inspector Alan Madrid Rosario miingon nga ang duha ka suspect nagsakay sa ilang motorsiklo gikan sa siyudad sa Mandawi paingon sa siyudad sa Sugbo. Yung truck na led by Police Inspector si Brothers na pinatak ng checkpoint sa area. And dumaan sila. So probably nag-ibig sila ng checkpoint. Midugang si Rosario nga ipadayon gihapon nila ang checkpoint matagabi ilabi na sa lugar nga agianan sa mga nag-deliver og drugas. Suway unta muhinabi ang News 5 kang Daan ug Villanueva apan nagdumili ang duruha sa paghatag sa ilang habig. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Ugmang adlaw magsugod na ang duha ka adlaw nga off-road competition sa Dakbayan sa Talisay. Gikan sa Manila ang mga organizers sa NASFOR Extreme Off-Road Series Championship nga salmutan sa 30 ka mga drivers. Mangabot sa Cebu leg ang Philippine Tough Truck Challenge 15 nga magsugod alas 10 sa buntag. 13 years old ang labing bata nga off-road racer ug 70-year-old ang labing tigwang.
15 ka tuig na ang off-road competition sa NASFOR apan ang Cebu Series ang labing una dinhi sa Sugbo. Usa sa angay atngan sa panangabot sa labing maayo nga mga off-road racer ang multiple award winner racer nga si Michael Serene nga taga Davao. Gilusad usab ang bagong Adventure 4x magazine nga maglangkob sa mga off-road updates ug ubang mga outdoor adventures. We're also doing stories on hiking, on trail running, mountain biking. But anything that involves adventure will be featured in the magazine. I'm proud to say that the rules are home-brewed. We did not copy any rules from any international association, I think. Lain usab nga suspension ang gipahamtang batok kay kanhi Talisay Mayor ug karon Konsehal Socrates Fernandez. Kini ang ikaduhang suspension order batok ni Talisay Councilor Soc Fernandez human usab siya gipahamtangan sa 3 ka buwan nga suspension isip penalty sa laing nga kaso. Ang ikaduhang kaso adunay kalabutan sa paghilabot niya sa mga ebidensya sa mga pulis pagkalambigit sa iyang sinagop nga anak sa usa ka krimen. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. Wa pa madawat sa kanhi mayor sa siyudad sa Talisay nga si Socrates Fernandez ang kopya sa desisyon sa ombudsman nga nagpahamtang kaniya og 90 ka adlaw nga suspensyon. Subay sa mando siyang abogado, mibalibad si Soc Fernandez sa pagluwat og pamahayag kabahin sa kaso nga pagsupak sa Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees. Naglaraw hinuon sila sa pag-apilar sa maong kaso. Ang reklamo may kalabutan sa pagkuha ni Fernandez sa usa ka bag apil na sa mga ebidensya sa naimbargo nga Isuzu Bighorn nga gigamit siyang anak nga si Joavan Fernandez niadtong June 2011. Ang sakyanan gi-impound tungod kay nalambigit kini sa usa ka krimen. The vehicle was placed under police custody, and then while under their custody niduol ang respondent to retrieve a bag from inside the vehicle. So despite the warning given by the police officers nga this vehicle is under police custody, according to the complainant ni siya, kanang ni kuan nagyapon si ang respondent, gikuha niya ang bag. Nasuta sa ombudsman nga liable si Soc sa simple misconduct. Ang complainant sa maong kaso mao si SPO1 Elmer Rosales nga nadistino sa Provincial Investigation and Detective Management Branch sa CPPO. So, kining 3-month suspension is already a penalty. And our office directed the DILG Secretary to implement the decision. Pagkakaroon, gipaabot na lang ni Fernandez ang kopya sa iyang suspension order. Laing suspension nga giatubang ni Fernandez mo ang neglect of duty dihang gipagamit sa usa ka job order employee ang sakyanan sa City Hall ug nalambigit sa usa ka krimen. Mga illegal paraphernalia ang nakuha usab sulod sa maong sakyanan. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Organizer sa IEC naglaom nga magpadayon ang kadasig ug kaaktibo sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo sa pagpangandam sa umaabot nga International Eucharistic Congress karong Enero. Kini gipadayag sa Secretary General sa Local Organizing Committee sa IEC nunot sa suspension nga gipahamtang sa Malacañang kang Mayor Michael Rama. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Same focus on the IEC. Dismayado si Cebu Auxiliary Bishop Dennis Villarojo sa pagkasuspenso ni Cebu City Mayor Michael Rama nga usa sa mga aktibo nga kaabag sa pag-organize sa 51st International Eucharistic Congress sa tuig. Isip Secretary General sa IEC Preparations dinhi sa Sugbo, gilagway sa obispo ang suspensyon ni Rama nga dakong setback sa ilang mga pagpangandam. May hinaot si Villarojo nga taliwa sa hitabo magpadayon ang kadasig sa pagtinabangay sa dakbayan sa Sugbo ug sa IEC organizers. Hangyo ni Villarojo sa publiko nga di palabian ug hunahuna ang umaabot nga piniliay. Of course, we would like to appeal to everybody to keep their passions not to be impassioned too much by the elections. Mas maayo alang kaniya nga himuon kini nga kahigayunan sa pagpadayon sa kalambuan sa nasod pinagi sa pagpili og tarong nga mga kandidato. Matud ni Villarojo nga kinahanglan ang paghagpat sa mga plataporma di gobyerno sa mga magpapili uban sa ilang performance ug track record. Gipasabot sa obispo nga panahon sa rational thinking ug reflection ang pinliay. Of course, we would like to appeal to everybody to
keep their passions not to be impassioned too much by the elections. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Governor Junjun Davide nang himakap nga gisugo siya ni kanhi Congressman Tommy Osmeña sa pag-follow up sa suspension ni Mayor Michael Rama. Matod sa Governor, maayo gihapon ang ilang relasyon ni Mayor Michael Rama. Kini giaksyonan ni Jinky Receipt. Gihimakak ni Cebu Governor Hilario Junjun Davide III nga may kalabutan siya sa pagkasuspenso ni Cebu City Mayor Mike Rama sud sa 60 ka adlaw. Alang sa gobernador, pagpangdaot lang sa maayo nga relasyon nila ni Rama ang paggawas sa balita nga siya mismo maoy mi follow up sa suspension sa mayor didto sa Malacañang. Dili tinuod na nga chismis ni Juan nga I influenced the office of the president sa kaso ni kisa huwa may manong ito makapilapil ko ana that's walay labot ng province ana. Giklaro ni Davide nga wa sila'y issues ni Rama bisan ug mananglahi ang ilang party affiliation. Gani nagkuyog pa sila kagahapon atol sa formal nga pagbukas sa laing dakong mall dinhi sa Dakbayan. Apan gidepensahan sab ni Davide si kanhi kongresista Tomas Osmeña pinaagi sa pag-ingon nga wa siya suguan niini aron maoy mo follow up sa kaso ni Rama. Wa pag sa gyud mohangyo si Mayor Osmeña niya no. And then, anong muwagi pong Sarako, he can go directly if he wants to follow up on all of that case. No? So, kung ano yun, basically, pag-intriga lang ito. No? Si Rama kinsa miabot sa Sugbo gikan sa Paris, nakita nga maayo ang tagdanay nilang Davide kagahapong adlaw. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Receipt, News 5. Mayor Michael Rama nangayog temporary restraining order batok sa iyang suspension at tubangan sa Court of Appeals. Kinigisangat sa iyang anak ug legal counsel kaginang buntag dungan sa usa ka prayer rally nga gitambungan sa iyang mga supporters. Kinigiaksyonan ni Leslie Caminado Vistil. Karong buntag ni pahigayon og prayer rally ang mga supporters ni Rama nga gipasigdahan sa usa ka santos nga misa. Tuod man, mipakita na si Mayor Michael Rama uban kang Vice Mayor Edgar Labella ug pamilya niini. Human ang santos nga misa, mihatag ang mayor siyang speech isip katapusang adlaw pagka-mayor. Matud pa niini nga nindot untag ang iyang pagbarug at tubangan sa katawhan, iyang city address uba ka Christmas party. Apan iyang Pasko daw masulubon tungod sa maong panghitabo. Karon Disyembre ought to be a joyful season. But what have you given to me in person? My earlier sorrowful season. Not only to me, but to you and to my family as well. Gipadayag ni Rama nga di lang kay siya ang nasuspenso, kundi lakip na ang sugbuanon. Because this is not me who will be preventively suspended. It is the rule of law, and it is all of you who are preventively suspended for an act that the lawyers will take care. Isip pagmatuod sa katawhan nga usasab siya ka ordinaryong sugbuanon nga musubay sa pamalaod, iyang gihubo ang iyang barong. Gani iyang gihulagway nga sama siya og gilansang sa krus nga way sala. Emosyonal ang mga supporters ug bisan ang mayor wala makapugong siyang mga luha. Wa siya magdahong nga ang iyang gisuportahan kaniadto, maurasab ang mupasakit kaniya. Human sa speech ni Rama, iya sab magikonsulta ang tanang leader sa organisasyon nga nagsuporta siyang partido kalabot siyang pagkanaog sa pwesto. Gipasabot ni Vice Mayor Edgar Labella ang hinungdan sa 60-day preventive suspension ni Mayor Michael Rama. Si Labella milingkod isip acting mayor sa Dakbayan sa Sugbo. With a heavy heart, ugat kayo akong dukan. With a heavy heart, I have to assume Mayor. Kaya hindi ko ma-assume, iwarningan ako na akong pagpasakaan o yung neglect of duty, kami na o yung luwas baron may masuspendo.
Matod ni Rama, di makapaabot ang iyang kontra sa politika nga mahuman ang iyang termino. Now, I have not finished yet my second term. They cannot wait. They wanted me. They want my neck. They want me out of government, ladies and gentlemen. Nanugon usab ang mayor sa mga empleyado sa Cebu City Hall sa mga di-angayan ni ining buhaton, samtang wa siya. Gipahibaw siyang anak og legal counsel Attorney Mikel Rama nga kaganyang buntag ilan ang giduso ang petition sa Court of Appeals. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadi Vistil, News 5. Mo kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya, mga balita nga pundasyon sa ligdong nga opinyon o konkretong solusyon. Bisan asa, bisan kanusa kapatid, kay di lang kutob sa balita, aksyon!